Good morning, shout out everyone. Paki-subscribe sa YouTube channel Love Love Vlog, paki-pindot sa notification bell. Mao ni ang bag-o na kong ihatag sa inyo ha, bahin sa epekto sa stress sa imong lawas. Number 1, musculoskeletal system. Ang imong muscle manghugot aron protektahan ka sa injury. Ang sobrang stress mahimong moresulta sa pamaol o sakit sa lawas, labad sa ulo, muscle spasms. Respiratory system. Number 2, mopaspas ang imong pagginhawa aron makahanggab kag daghang oxygen. Ang sobrang stress mahimong moresulta sa hyperventilation o lisod nga pagginhawa. Apil na ang panic attack. Number 3, endocrine system. Ang imong mga gland magpagawa sa mga hormone nga adrenaline o cortisol nga maoy motabang sa lawas nga mo-react sa stress. Ang imong atay mopataas sa imong blood sugar level aron makabaton kag dugang kusog. Ang sobrang stress mahimong moresulta sa diabetes, pagkaluya sa immune system maong mas madaling masakit, pag-usab-usab sa emotion, pagsaka sa timbang. Number 4, nervous system. Imong nervous system mo diktar sa imong lawas nga magpagawas og mga hormone sama sa adrenaline og cortisol. Kini nga mga hormone makapaspas sa pagpitik sa imong kasing-kasing og makapataas sa pressure o glucose level sa imong dugo. Maong makalihok dayon ka kon may kapeligruhan. Ang sobrang stress mahimong moresulta sa pagkasaputon, kabalaka, depresyon, labad sa ulo, insomnia. Number 5, cardiovascular system. Imong kasing-kasing paspas og kusog nga mopitik aron mo sirkular ang dugo sa tibuok lawas. Ang mga ugat mulaag ug mohugot aron idirekta ang dugo sa mga parte sa lawas nga mas nginahanglan niini sama sa imong mga muscle. Ang mga sobrang stress mahimong moresulta sa taas sa pressure sa dugo, atake sa kasing-kasing og stroke. Number 6, gastrointestinal system. Maapektuhan paagi sa imong lawas sa pagproseso og pagkaon. Ang sobrang stress mahimong moresulta sa pagkalipong, pagsuka, kalibanga, paglisod og libang. Thank you for watching. Paki-subscribe po Love Love Vlog. Pakipindot din po sa notification bell.